sulod mo kunin mo. Sa may maayo ano Kwan, baka ugma na lang po bro, kay gabiin naman god. Gabi na. Pero tama na pag alas 9 god sa garan. Ugma, bakante ka ugmas buntag. Simba ko ugma. Simba ko. Naanta ko yung Biblia reo. Nasa man ang Bibliyahan na? Inyuha man Inyuha, nasa man ang bersyon na? Unsa nga bersyon na? Catholic edition. Unsa na mayong balita Biblia? Bot wala ko kapanan na may papa ninyo. Lagi na tanawa ng cover na sa nga na maybe dawan. Maybe B1. Publisher, asa na na-publish? Asa man kasi National Bookstore man na. No, tanawa dia. Unsa man na? Philippine Publishing House? Philippine Bible Society? Murag nga na guro, Bible Society dili na sa Katoliko. Sige. Philippine Bible Society gado. Dili na sa Katoliko bro. Kay Protestante man ang Philippine Bible Society pero nalay version ang Katoliko anang gi-adapt. Anong Catholic edition man nilagay? Catholic edition gi-adapt na namo kay nga naman kan man ka na mayong balita Biblia is bunga man na sa ecumenism nga lima ba na siguro katuig nga panag kuan tambayayon sa Protestante para maporma ng Biblia ha. Namay yung papa po. Mo lagi dili lagi na opisyal nga sa Katoliko. Nipirma lang ang Katoliko ana para nipirma lang ang Katoliko ana para ma-promote ng Biblia ha. Para mabaligya jud na, para ma-produce jud na. Sa to pa kuan gyapon sa Katoliko okay ra gyapon amo nang gidawat ng mayong balita Biblia pero it doesn't mean amo ana. Okay na may Pope Benedict lagi lagi basa pa bisa pag si Pope Francis panay naada bisa pag si Pope Leo wala tay problema ana. Sige ang sa may concern nimo? Mga sa kauras pwede pa na grabe pa na sa kauras ayaw sa mga ugma na lang gid lagi bro kay usually pag ginaron gabi tama na jud alas 9 bro. Talagsar mo ko makahigayon go man. Grabing usa ka oras. Unsa may antay concern mo bisag mga 5 ka minuto lang unsa may concern mo? Mapotol bro, mapotol. Unsa concern mo? Na ako daghang cancer, na ako subayon katong gipost nimo ba nga nag-comment ko sa imong post. Nga. Na tubagon ti ka o maka-live ka. Unsa man to nga post? Kato bang ang mo dinay ni kunuhay Mama Mire kuan iha sa yawa ana man ka. Ay katong ang dili mo to ni Mama Mire iya sawa. Ngano day bro, dili ka mo ngano day bro, dili ta mo to og di mo to bro, iya dagya post Ginoo. Unsa? Og dili mo to, yara gyapos Ginoo. Og dili mo to, kanang dili mo to. Nagsubay gyud na siya, nagbasa gyud na siya unsay context anang nahanungod ni Maria. Asa man po na dapit mabasa sa Biblia nga ang di mo to yes Ginoo. Wala tayo mabasa ana. Wala di ay. Sige, ay na lang nag-promote na ngayon mabasa. Sama po nato na mabasa nga magmama tang Maria. Magmama? Explicitly wala, pero impliedly na Siyempre guna nang may tabo si San Juan, si San Juan Evangelista. Nagiingnan siyang Kristo, aniya ang imong inahan. Yung saman pagkainahan ni Santa Maria San Juan, giburos yun ni Santa Maria San Juan.
Si San Juan, si Maria ba yung nagboros ni San Juan? Mo ganin ingon si Kristo no. Babae ani ang imong anak. Ya pagkahuman ingon na pud siya ni Santa Maria. Ni San Juan nga anak ani ang imong inahan. Kisa may giingnan niya inahan anak si Santa Maria. Diba? O nganong giingnan man ni Kristo si San Juan ani ang imong inahan. Giunsa pagkainahan ni San Juan si Santa Maria? Sige daw. Iyaan man niya si Santa Maria, nanginahan gyud siya. O sa iyaan. Kanusaan na himong iyaan si San Juan magbubunyag. Kanusaan na himong iyaan si Santa Maria Virgen ni San Juan magbubunyag. Ni San Juan Evangelista. Magbubunyag na Dili si San Juan Evangelista bro, katong naa sa atubangan sa krus ni Kristo dili tong namatay naman to si Juan magbubunyag giputlan tog ulo ni Herodes. Karon giingnan mo gid niya tanawa ra ng imong Biblia basa ra ng San Juan 19. San Juan 19. San Juan 19:26. Mo out na ta ko nanawag mo. San Juan 19:26. Kuan man pulong man sa Ginoo. Lagi watay problema pulong nas Ginoo. San Juan 19:26. 19:26. Sa pagkakita ni Jesus kang Maria nga iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, babaye ani ang imong anak. Nga pagka 27 unya miingon siya sa tinun-an, ania ang imong inahan. Kinsa may giingnan niya ani ang imong inahan? Si San Juan. Gihimo ni Kristo si Santa Maria nga inahan ni San Juan. Ang pangutana giunsa man pagkainahan ni Santa Maria ngadto kang San Juan? Ako sang basahon na. Sige daw. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan. Tama na 27 bro. Tama sa 27 na. Ha? Tama 27. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan, babae siya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an, siya ang imong inahan. Kad niadto gidala sa tinun-an si Maria aron dito na mupuyo sa iyang balay. Na bro, giunsa man pagkainahan ni Santa Maria ngadto kang San Juan Evangelista? Kay dire sa context God, nigsulti man dire nga adto na mo puyo si Maria sa iyang balay. Ato mo puyo mo, mama day. Na kay niingon. Wala man mengos Kristo ha. Stoy, Juan. Papuyo na ko ni Maria sa imong balay ha, pagmama ni ha. Wa man. Tingnan mo gid ani ang imong inahan. Giunsa pagkainahan ni Santa Maria kang San Juan mag-ebangelista? Mao gani niyang gisulti. Giunsa lagi pagkainahan? Giburos ba na ni Santa Maria? Wala. Wala, bali na adapt ra ni siya. Na-adapt, nganong na-adapt man giunsa pag-adapt na? Sumalagot sa context God. Okay. Dili ba siguro nahimong inahan tungod sa pagtuo na? Og inahan sa pagtuo, wala asa man pud ka makabasa sa Biblia nga si Maria inahan sa pagtuo. Kay og dili na inahan sa pagtuo bro. Ngano man nga himuon man ni Kristo og inahan si Santa Maria kang San Juan ug walay pagtuo San Juan. Di ba? Kay og
Kinsa man ginuha mo ingon nimo be? Kinsa man ginuha mo ingon nimo goy? Ani ay mong inahan. Di wa kay pagtuo, binuang mo na. Ah, atong i-konteksto kay og maghaom-haom rata. Mo lagi no, klaro man na no. Di ba? Tanawa basahara ko na imong Biblia dia. Mayo man ang bago man ang mayong balita imo. Basahara ko na imong Biblia dia. Mao lagi na yang akong imong ibasa maupon ni dire. Sige daw, basa daw. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto miingon siya sa iyang inahan, babae, siya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an, siya ang imong inahan. Sukad niadto gidala sa tinun-an si Maria aron Tanawa. namupuyo sa iyang balay. Babae ania ang imong anak. Oh, so giingnan niya anak si Kristo. So yung sa naray mong anak ko, nya gabitay sa krus ha. Karon, Pag-abot mo ningon na bunsag, anak ania ang imong inahan. Giun sa pagkainahan ni San Juan ngadto ka Santa Maria. ang iya laging pagkainan ug moingon ka nga inahan si Maria sa pagtuo ni Juan, dako kayong bakak. Unsa man klaseng inahanan na si Santa Maria kang San Juan? Inahan, gitawag ra siya inahan kay adto na siya mopuyo sa kang Juan. Oy, wala pa miingog kuan ha. Pag human at ulito ka, sukad adto gipatipon sa puyo. O sukad pa to. Wa pa miingon nga gipatipon sa iya kanang nagmama. O karon ingon mo jud ingon mo gis Kristo. Anak, aniya ang ingon siya nga. Anak, aniya ang imong inahan. Kisay giingnan niya anak si San Juan. Bisag Sir, kinsay giingnan? Sir, kinsay giingnan niya anak si San Juan? giingnan ni Kristo si San Juan. Okay, giunsa pagkaanak ni San Juan ngadtong Kristo? Giunsa. Oh, nganong na imong anak Dito lagi sa papoy. nganong Dito lagi sa papoyon. Siya na murag. Sir, giunsa pag murag giunsa pagkahimong anak? adapt na siya. Sige, nadap. Kita anak ba ta ni Kristo dili? Anak ta kay Dios man ta. Diyos ta? Ay Dios man siya. Giunsa pagkahimo natong anak sa Dios? Ug motuo ta niya. So sa ato pa mahimo tang anak ni Kristo kumutuo ta. Nya karon kay si San Juan ito o Mang Maria, nahimong inahan. Kinsening to. Si San Juan ito o man ni Santa Maria mao nang nahimong inahan kay pag mutuo dayta ni Kristo mahimo putang anak. Si San Juan kay dito o Mang Santa Maria nahimo pong inahan si Santa Maria ni San Juan, tama ba? Di mali gyud. Nang namali man. Mali gyud. Ang namali man. Og maingon. Ikaw na nagdeklarar karon nga nahimo tang anak sa Dios tungod sa pagtuo. Di ba? Karon Dios. tungod sa pagtuo sa Dios. So, kini daw pagtuo nato, mahimo jud tang inahanan, mahimo jud tang anak. Paunsa man nahimong anak si San Juan kang Santa Maria? Nga wala, may will in fact, kung mo tanawon, wala man nagiburos ni Santa Maria San Juan para himuon niyang anak. Yun sa na. Yun siya. Mali yun nagyapon ang imuhang pagpasabot. No, wala ko mga tanag pagsabot. Dili ako ang pagsabot imuhang i-focus. Ang akong pangutana may i-focus. Giunsa pag anak, pagkahimong anak ni San Juan ngadto ka Santa Maria, nagitawag man si ni Kristo og aniya ang imuhang inahan. Giunsa pagkainahan ni Santa Maria kadto kang San Juan nga wala man na niya giburos. Ang ako alaging pagsabot kay dito na mupuyo si Maria sa balay ni Juan. Inahan niya. Dili baka na tungod lang Si Kristo mo yung nag-declare nga mao ni imong anak. Mao na imong inahan. Si sa Kristo ato mo pa daw, nag-declare. sir, sa ato pa daw mupuyo ang dili walay kanang tawag nato nga wala bay connection sa atong kuan ba dugo. Tanta lang dili parente dili kana di man din sila parente siguro. Pag mupuyo daw sa balay magmahamba na ka.
lahi ni sa ilaha si Ah. Kristo mo. Ang sato wala ginay kang tanan. Dili ka mag-focus sa sa kuan. Ang simple, sir. Mong gihatag. Ang simple lang pagsabot ana sir no. Ngano nga gihimong inahan si Santa Maria kang San Juan? Tungod sa pagtuog, tungod sa mayong balita. Sige. Kaya kung wala'y pagtuo si San Juan, ikaw Ginoo, ikaw ibutanta lang ikaw si Kristo, nya ako si San Juan. Himuon ka nimog inahan himuon ka nimog inahan imuhang mama nako kung ako'y pagtuo. Di magali siguro ko nimo kuhaon og apostol kung wala ko'y pagtuo. Pagtuo pero sa kang Kristo. Pero moingon ka nga pagtuo ni Maria, layo kayo na. Unsa layo? Tigyo na mahimo. Nga kay ang yawa wala may pagtuo ni Santa Maria, tigon sa man mo siya awaan eh. Wala pagtuo ang yawa, na pagtuo ang yawa. Asa mabasa nga ang yawa nagtuo ni Santa Maria? Dili sa Ginoo. Sa Ginoo. Ari ta Santa Maria dili sa Ginoo. Ari ta Santa Maria kay mo na itong subject matter. Asa man mabasa nga ang yawa wala mo tuo kang Maria. Asa lagi na mabasa kay ug na kay mabasa ana mas mayo. Na lagi kay mabasa ana. Unsay sitas may sitas nga si ang yawa wala mo tuo ni Santa Maria. Ikaw gani akong gipangutana. Di ikaw gani akong gipangutana. Inani ba? Unsa may sitas nga nasulat diha nga ang yawa dili. I don't know, ani sir. Maria. Wala gyud tay mabasa ana pero masabot man na kayo kay ngano. Sa kadala. Oy, masabot na pag-ayo kay ngano man in the first place dili gyud sa mutuo ni Santa Maria kay inahan man sa Ginoo. Inahan man sa Ginoo, ikaw yawa ka, mudawat ka sa inahan sa pagka mutuo kang Maria nga inahan sa Ginoo, sa likway jud ana. Kung nahigugma ka sa inahan sa Ginoo nya ikaw yawa ka, higugma na lang Ginoo, nganong nahigugma mo kasi ang mama nya wa ka mahigugma sa Ginoo. Asa man mabasa nga. Na karon ang ako pangutana, naa ba tay mabasa sa Biblia nga ang yawa ni tuo ni Santa Maria? Mao po na akong pangutana nimo. Wala ako explicitly wala impliedly naaman pero ikaw saman sige na. Wala gyud. Kauban mo siya ani kay. Dili wala may gauban Direta sir. Amo mo gauban. Direta sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 15. Di ba nainingon da nga magdinom tanay ang babae ug ang bitin? Nya kinsa man na. Kana siya sir. Santa Maria. Kana siya kung imo nang isa sa kadalang. Kana siya sir kung imo nang pasok ni Iba kay si Iba man gyud na sentro anang tungoda dapita. Kay wa pa may laing tao dia. Kung imo nang isentro si Iba, dili mo na pasadong Iba kay alang-alang magdumot ang yawa ni Iba nga nakuha na mas Iba sa yawa. Nahulog na mas kasalanan. Nahulog naman sa kasalanan si Iba. So, ikaw yawa, ay nakapagdumot na ko kung nahulog na ko nimo. Ang imong dumtanan na, ang imong paningkamutan nga maimo, katungwa pa dyan nahulog nimo. Am I right? Tama? Mali. Oo, si mali. Ikaw yawa kay, butanta lang na ko, ikaw ang yawa. Magsige pa kag samok-samok na ko nga akuan, imuha naman ko daan. Di na dyan ko nimo tintal-tintalon, para lang dyan maanha ko si imuha. Kaya ako imo naman ko daan. So adto jud ka magtintal-tintal ana nila ni butanta lang ni Brother John Alcordo. Adto ka manintal kadi pa man to imo ha. Wala na og kanang taganti kag example ba. Sa election, ayan na kapasigig pangulitaw ng imuhang lista na daan sa imong pagka line up sa imong kandidato, sa imong partido. Adto ka ditos di pa line up nimo para maimuha to. Di ba? Karon sir, kanang giingon nga magdinom tanay ang yawa og ang babae. Kinsa man ang babae nga giingnan dia nga magdumot ang yawa? Kinsa nang babae? Nga magdumot ang yawa kay gibutan ta lang og adto tang Iba, dili ako yawa din ako magdumot ni Iba oy. Nahulog na kanako ako ang nakadaan. Mao bitaw tong hinungdan nga nakabaton tag kamatayon tungod sa paglapas ni Adan ug ni Iba sa kanang sugo sa Dios ug mo toy resulta nga naatay original nga sala. Sige go.
Nya kinsa man ako no, kanang bae. Ay ako'y nangutana nimo. Ang pero nakasabot ko sa imong punto. Si Mariana ang imong bot ipasabot. Aron di ka aron di ka maglibog, balihang iba unsay mabasa? Iba. Oh, unsay may mabasa pag balihon nimong iba? Abe na, abe. Ave. Ya kinsa man toy giingnag Hail, full of grace. Kinsa giingnag Ave Maria? Bisa kung saon yun. No, sir. Pag kung balihon na to ng iba, Saon ninyo to. sa kadalang. Wala gyud No, ay sa arong klaro na to ba kay subject matter na to diri sa Santa Maria man. Kung balihon na to kung balihon na to ng iba is Ave. Karon kinsa man sa tanang mga babae nga gitawag og Ave? Asa man po kaana nga balihon ng iba, abe. Di ba kay og ato go nang i-trace up na to nagkinsa ng bayhana malangay naman tag sa malangay naman tag samuk malangay ra gitag okay anag ug sa okay ba malangay na ta. So may dali ra kayo ang iba balihon na tog Ave. Di ba? Karon sa tanang mga babae pa si iba na. no balihon na to ng iba mahimo na lang ang Ave. So karon kay kanang Ave god dili man na nato masolve nga si iba na gitawag dig Ave si iba nga wa man. Sa tanang mga babae nga nag-exist aning kalibutan na kinsa sa mga babae isara ka mo ang gitawag og Ave. Saman? Gitawag ninyo og abe si Maria. Asa mabasa nga si Maria gitawag og Ave? Na kamo gatawag ana nga. Asa kamo? Naa sa San Lucas 1:28. Ingon ng Dios man, Ave Maria, gracia plena, sa Latin nga pinulungan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, hail full of grace, the Lord is with you. Nya kami kamer ana, nya karon kay gitawag man jud Ave si Santa Maria. Giingnan pagid sa Dios, puno ka sa grasya. Kun ikaw yawa, ingnon ako ng usa ka babae nga puno ka sa grasya, di ka magdumot anang bayana. Asa man mabasa nga. Sir, senaryo lang ni ato ba? Para madali ta. Kay tama na ba ang tawag last movie pero entertain ka na ko. Napuno siya sa grasya. Naa sa Biblia. Okay, sitas be. Basahon ako ha. Kaning ni ang Biblia nga Sitas. lagi. Basahon na ko ha. Basahan ta nimo bot-bot nga Biblia. Nara Latina Vulgata Inyong paborito ni kay Sabadong mabasa. Basahon na ko ha. Sitas lagi. Sitas gani. Wapagi ko mahuman, wapagi ko mabasa. Dia. San Lucas 1:28. Ano ko niya? Sitas mga. 1:28. Para maklaro ta. San Lucas 1:28. Diingon dire. Og sa paghisulod ngadto kaniya ang anghel niingon, maghimaya ka, puno sa grasya. Ang Ginoo uban kanimo, bulahan ka diha sa mga kababainan. Puno sa grasya man. Karon kinsa man ning babae nga giingnan og Ave nga napuno sa grasya? Sa sitas 1:28. Kaning Latina Vulgata ni Monsenyor pa kung gigamit ang Santos nga Biblia. Okay, basahon ako diha. Naaday kay Latina Vulgata dia. Ato sang basahon Biblia man eh. Lagi kanay mo dili man na kuan mayong balita man na lahi ginag context diri sa ako. Sato pa. Kanang mayong balita Biblia nimo lahi po na sa pagkasulat pero maoro na ang konteksto ha. Atong basahon diri mayong balita San Lucas 1:28. Sana ko ha. Niana diri. Miadto ang anghel kanyag mingon, paglipay ang Ginoo mag-uban kanimo, magapanalangin kanimo. Marami nag-ingon dia. Sato pa walay grasya. Sa way grasya. Nasayop ning Biblia kung gibasa. Ambot lang siguro. Nangambot na ka. Wala man lagi ito na eh. Kanang imo maayong balita lagi na Biblia. Lahi po na sa pagka-construct diha sa lahi po na sa pagka-construct sa istorya. Pero dire sa ko giklaro jud. Dili kay kini Latina Vulgata lang, napakoy laing translation dire. Hail, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Mo dyan nag-ingon dia. Cellphone.
Ang pangutanan nako, kinsa man ang bayhana nga napuno sa grasya nga giing nag-abi sa Santa Maria ug ikaw ang yawa, di ka magdumot ang bayhana nga napuno sa grasya, mangulipi jud ka oy. Ana jud ka naunsa man ka Ginoo nga gipuno man mo naggrasya nga dapat kami untay mo punon. Sa ato paron gadumot gyapon ang yawa sa Kang Maria. Ay ikaw nag-ingon dili ako namulong ana. Bakak yun. Tanawan na bakak ni ka. Bakak yun. Nangutana magay sa ato pa daw nagdumot day ang yawa kang Santa Maria. Ikaw namulong dili ako. Kaya kung si Santa Maria nahulog pa lang sa kasalanan, di amigo na nasyawa oy. Pero wala, suko kang yawa Santa Maria oy. Ambot tigunsa mo, suko ang mong Maria. So inyo ha kanang fairy tale nam nang story inyo ha god. Usay fairy tale nga naa man nas Biblia, fairy tale nga nas Biblia. Sumala god ang pagkatinuod dili managot si Maria nang imong bote pasabot god. Inyo ra gyud nang gi-insert si Maria ba? Kisa man daw nang nasa Lucas 1:28. Si Maria. Ano nga naman yung magagdili si Maria? Kanang sa Genesis. Genesis 3:15. Kinsa man ang bayhana nga gidumtan sa yawa? Si Maria na. Di din na tanawan. Manara man daw na di ay. Agoy! Maria. Wala na, kisklos na. Si Maria ba na? Ay, ikaw nag-ingon nga si Maria na, kisklos na. Sige na. Dili si Maria. Kinsa man ang bayhana nga gidumtan sa yawa? Kinsa man ang bayhana nga gidumtan sa yawa? Open lang yun mo, dili lang yun mo makamarya, makakuan yun mo. Palihog ka sir, palihog kog basa ana sir. Ang Genesis 3:15. Dili lagi na si Maria. Lagi palihog sa kog basa kay ato nang i-cross examine dia aron makasabot kag tarong. Kay mingon kag dili, dali ron na mi og deny. Sige daw, basa ko na si Biblia. Basahara diya mo ha. Ikaw aron makaton bugag basa gamay nung sali ka. Kabalo naman kumubasa pero ang imuhang Basa sa kabalo ka mo basa pasikate sa sample. Di, wala man ta sa wawawe. Nga nang madlok kung ka mo basa. Basa sa Tanawa ha, ang yawa, wa gyud mahadlok ni basas kasulatan. Ingon ang yawa, nag-ingon ang kasulatan. Ikaw kay mahadlok kung basa ana, gay kaduda jud ni mo ni. wala ka balo ang yawa mo gamit pod og verse. Mas maayo pang yawa kay ni gamit og verse, pero ikaw galisod pagbasa sa verse nga kung yatag. Na. Basahan na ng imuhang Genesis 3:15 ko na. Sige daw. Genesis 3:15. Ingon bisag piritil sa man ang Biblia, Snow White. God Snow White, no more. Fairytale lang ang inyong pagkasabot, fairytale kaayo. Tanaw na to piritil ba na mong pagsabot? Sige daw, basaha ang Genesis 3:15. Piritil ba na? Ay, tanawa, basaha. Klaro mo ginang tumutumo o dili. Wow. Kung magkaaway ikaw og ang babaye. Og mahimong kaaway ang imong kaliwat og ang iyang kaliwat. Tanawa ha. Kinsa man na, katag-an man na, tagna man na. Di ba? Tagna. Gipaagi niyang iba. Ang pangutana, kinsang bayhana nga magdumot ang yawa? Dili man na si Maria. O kinsa man gawas ni Maria, kinsang bayhana nga gidumtan sa yawa? Isa ra man na, dili man na plural, singular ra may gisgutan dia, ang person dia singular ra man. Kinsa man nga wa man og himuon ko ikaw ang himuon ko kamo og mig kamo daghan jud. Ikaw ra man. Ang pangutana, kung ipasok na to si iba ang giing nanana ha? Singular ang gibutang ba? Singular. Kung ipasok pa na to si iba di ana sa panagna, dili pud masilbi kay
Kuan man na, nahulog naman sa Si iba, kada- og samot nga dili si Maria. kinsa man na, og dili si Maria, kinsang bayana na. Ni solte man ka nga singular na siya, usara ka babae. Lagi, og dili si Maria nga bahay nga gimin. Oo. Dili siya. Usara ka babae. So naay laing babae nga isa. Og naay laing babae og dili si Maria. Sagod. Lain ra ba nang mananapa? Paminaw sa ba? Di ba ni iyo ka singular babae usara? Mm. Oh, karon nagtukod si Kristo og pondok usara pod. Si Mao nga usara gyud na diha ang gihisgutan sa 3:15 sa Genesis. O kana nga gihinambitan nga babae dili na si Maria kay og si Maria raw sang lutoson. Kinsa man na, kinsa man na, kinsa man ang bayana. Iglesia? Iglesia dili na siya si Maria. Okay, asa ang imuhang ebidensya nga iglesia na? Iglesia na. No, asa ang imong ebidensya? Asa nimo nabasa na nga iglesia na? Kinsa nga Bible scholar ang nagtug-an nimo nga iglesia na? Kay dire sa ako ang Bible scholar dire, referado man gyud kang Maria, the mother of Jesus. Dili ko magsalig anang scholar oy. Sir, suporta Bible scholar ng imong pamahayag. Kaya basig ikaw rin giganahan na mga Bible scholar, wa jud ganahin nimo. Si Bible scholar. Password. Nakaila kag Bible scholar, wala. 27. Basig kanang imong pamahayag dili na scholastic ha. Imo ra na, way labot ang istasyon nas Ginoo, ayay ka. Katawanan kaayo. Basta ba ka sa Revelation 12? Ay nang Revelation 12. Mao na Ay gipasabot. na sir, layo ra kay ng Revelation 12. Naata diri naka-refer sa gitawag natong Genesis 3:15. Ang imong gidinay kay di Jonas Maria, kinsang bayhana og di si Maria. Kadi man kana si iba, kanahulog naman si iba sa kasalanan, kinsa man na. Iglesia lagi na siya. Na og iglesia, kung tanaw na to ang iglesia, daghan man kay nahulog sa kasalanan diha sa iglesia. Nya magdumot ra gyapon ang yawa ana, nahulog sa kasalanan. Hulog sa kasalanan. Ano? Ang mga tao sa Ginoo, mga pinili niya, mga nagtuman siyang kabubuton. Sama na yan na siya. Maabot abot ang Sabado ani isuha. Istoryahe. Dili ta maabot og Sabado, pero mangutana ko. Diha ra man napadulong ang katawhan sa Dios, nagtumas kabubuton. Uyon ka ba nga kining kabubuton sa Dios mapahuway sa Sabado? Ay. Diri ra tang Mariam dagan ka anang kabubutos Ginoo. Ay, dili ganin na si Maria. Ang Kinsa nga laing babaye kung dili si Maria nga babaye na kinsa nga laing babaye nga gidumtan sa yawa. Kana laging 3:15 naka-refer na sa Revelation 12. Asa man nimong tools of bro. Tulo gani. Dali ron na nimo i-istorya ingon ana. Asa ang imong tools of interpretation nga naka-refer na sa Genesis 12:17. Tools of interpretation. Asa man? Wala ako tools of interpretation. So ayaw na lang sa i-promote yun. Sige. Dili ka. Ayaw na lang sana. Basta wala kay mga tools of interpretation. Basta wala kay mga Bible scholar. Imo-imo ra lang pagsabot. Imo-imo ra ng siguro gikan sa imong pastor na Lord. Dili na. Ay sa! Dili na. Ay sa! Pagsabot. Tagay kong Bible scholar para magpatas ta dire. Wala ko Bible scholar nga. Di ayaw lagi nag-promote ng imong pamahayag kay kana basta wala gali kay Bible scholar nga mahatag. Buot pasabot kanang imong mga hunahunag imong explanation diri dis Maria not scholastic. Mao ra gyud na. Aksyon Katoliko! Fairy Taylor. Asa may tungkol Not na- scholastic. Kaning amo scholastic man nga naman. Naaman jud koy Bible scholar matug-an nimo diri. Biblia, footnote jud mismo sa Biblia. Pot- Nga naka-refer na kay Santa Maria.
Oh, sige, sundan ta ka og si Santa Maria na. Unsaon pagluto sa yawa og si Santa Maria na kay patay naman si Maria ba. Unsay patay kasi may naging magpatay si Maria. Oh. Ha? Asa mabasa buhi si Maria. Oh, di, sir, ang kalag niya buhi. Pero ang iyang lawas, ang iyang lawas dili mo makita diri sa kalibutan kay gipasaka siya sa Dios lawas ug kalag mo nang mangot asa paminasa. Mo nang ang simbahang Katoliko dili ni kahatag og first class relic ni Santa Maria. Kwentong barbero na. Ha? Gawas ng kwentong barbero ninyo. Be, sige, og dili kwentong barbero. Asa gilubong si Santa Maria? Ang akong Ay, asa man gilubong si Santa Maria para dili ta mahimong kwentong barbero kay kami mo explain nimo may kag kwentong barbero. Sige. To prove nga dili kwentong barbero asa gilubong si Maria. Ako pangutanan. Siyempre dito sa ilang lugar. Asang lugar na specific? Sige. Na po ka sa Roma. No. Asa nga lugar specific? Asa nga lugar specific? Wala ko kabalo. Goy. Abot naman ka ng pangway buot nga pangutana. Kasi pangway buot nga galisod mangali kag pangutuma ka na way pangway buot. Galisod ko kag tubag. Ili man na pangway buot nga pangutana. Imong giingon nga kining among pagtuo kwentong barbero. To prove nga dili kwentong barbero gibalidit na ko na karon. Kung mingon ka nga wala, ngayon ka nga namatay si Maria, dapat makahatag kag exact point nga gilubong si Maria nga naa dito ang iyang patay lawas para sure jud ko. Pero ang sa imuhang pamahayag unsa man diay si Maria asa man? Sa pagtuong Katoliko suffered a temporary death. Temporaryong kamatayon. Temporaryong kamatayon apan pagtan-aw nimo sa lubong wala ang iyang lawas diya kay gipasaka siya sa Dios lawas ug kalag. Mao nang kanang doktrina sa simbahang Katoliko. Paminaw sa Mabasa nga gipasaka siya sa Dios. mao nang kanang doktrina sa simbahang Katoliko nga Assumption of Mother Mary. Ay paminaw sa di mo nang di ta magkasinabot diri kay di man kamaminaw pangutan-on sa gawa pug kay Bible scholar na magsige kag promote na imong huna-huna. Wa man tay makuha nimo ani kay pangutan-on ka na kog Bible scholar wa man kay mahatag. So motuo lang ko sa imong huna-huna ug na kay Bible scholar pero wala ayaw sa lang nag-promote diri. Ang ako laging pangutana mo ito baga. Gitubag naman ako na imong pangutana. Asa mabasa nga si Maria tuwa sa langit. Revelation 12:1. Bukatawa may gamay. Ang nabot na Nangutana magag-asa mabasa nga si Maria tog langit. Revelation 12:1. nawa lagi mudagan lagi ka sa Revelation Ay 12. dagan lagi kag Revelation 12:17. Padagadon. Sakpan lagi ka. Sakpan gid imong bot-bot lagi. Age atong tan-aw nato. Okay sabay namutbot ana natong duharon. Sat So basa. sato pa. Basaha sana. Basaha sa. Basaha sa. No. Ayaw sa. Di mo basa. Dili. Ayaw sa pawe pa istorya. Di mo basa. Aminado ka nga referado gyud na si Maria ang Revelation 12. Di ba Sir, ikaw mismo ning angkon. Ani ba? Tago pa ka. Ani ba? Nangutana man ka nga asa mabasa sa Biblia nga si Santa Maria tuanag. Paminaw sa. Nangutana man ka asa mabasa sa Biblia nga si Santa Maria tuanag sa langit. Gibasahan ka na ko anang Revelation 12:1. Ang imong in response ana imbes imo tang ibalidit kung tinuod ba mo basa ka hingkatawa maninong ka di ako ka istorya ni tabla pa way buot. Dili ka katawa. Di ka mo katawa pero humanhing katawa. Ito lang yung debatihon si Maria nga to itapik. Go. Sugot ka na. Sige go. Okay. Kanang Revelation 12 ha. Revelation 12 Genesis 3:15 referado sa Revelation 12. Ay sir wala dili sir inani ba? Dili, Taka-taka paminaw. ro nagahimog tuna.
nga dili si Maria ng Revelation 12. Ani ba? Akong magdebate tang duha na. O sige. Dili ato na preparahan. Alagi magdebate magatana. Akong pamatudan na kanang Revelation 12:1 si Maria dyan na. Ato ganing preparahan. O kanus-ama na imong preparation. Kinahanglan usara gyud imong pamahayag ha. Usara. Ako lagi finalize na ko niya. Ako affirmative ani. Finalize. Akong pamatudan kanus-ama ni. I-chat ka mga taga-era ko mga tunga sa bulan. Dugaya pa. Siyempre, mabiyahe man ko. Biyahe pa man ko. Sige akong Pero mauna itong topic. Akong- Itong topic si Manny ha. Sa paminaw ha. Naka-record ni. Oo. Akong pamatudan nga ang Revelation 12:1 Oo. si Santa Maria na. Base sa Biblia o referensya. Base sa Biblia. Biblia rata. Ayaw na referensya kay naghagbot-bot ana. No, sir. Ang imong kaistorya karon, sir, ang among tinuohan Bible og references. Busa ayaw mi pasakya sa inyong putahe nga Bible alon lang, kay di mi Bible alon lang. Di man mi Bible alon. Sige. Mura ayaw ko ayungit ang inyong putahe nga di na mo makayag tulon. Aksyon Katoliko! Sige, dawaton ako na imong Bible reference. Sige na. Sige, kanus man eh. Bible. I-chat na lang ka pag makakuan base mga sunod semana. Mo kalitra ko tawag Sige. nga mga one day before. One day in your life, One day before, ha? you remember a time. Katawanan kaayo. Ay, katawa-katawa. Ikaw raman ang Parahin na diha. ikaw raman ang nikatawan. Unsa rin ka? Pamatud-an mo nga si Mariana ang Revelation 12. Mo lagi. Ikaw mo'y affirmative, ako mo'y negative. Mo lagi. So pako nimo ina jud nga di jud si Maria. Oh, dili si Maria. Ano ba? Wala ta magisgot ana kay naman tay kaming debate, wala ta magisgot ana. Sige. Dili ang ato ang kuan, ang ato ang kasabutan. Ang ako ang pagbalabag ana. Kuan ha, pinaagi sa Biblia, sa masabtan sa Biblia. Dili pangalan niya nga kuan ha, akong pamatudan base sa Biblia, sa iyahang pagpasabot. Sige na. Amo na to. Sige na. Mao na akong pagpamatudan. Sige na. Wala problema na. Sige. Mao na akong iharang nimo. Sige. Pamatudan nimo na. Sige. Okay? Okay, mora to sir. Kay gabi na kayo. May gabi. God bless sa tanan. Sige. Chat ka. Sige. Aksyon Katoliko! Live!